Hi, hello, kumusta ka mo? Ayan sa minyong alagad sa kanilang Jefon Morales and then my partner kapon ako diri si Randy tayan. Kaiksunan di ta malimot ha. Importante juga kini asap kita always say a prayer. Ang pagapag-ampo mo itong unahon sa tanan. Sa tanan higayon gyud. Siya gyud. Lord, thank you kayo sa mong yata ka namong grasya. O ako sa shout out sa makadiyot karon dir kini ta bisita de. Shout out lintas dool no. Okay, di aman dres kung kilid gyud taon si Ma'am Tata o si Dante o si Sir Dante Rosales mga magtiayon ni nga from Cebu gyapon ni Rosales kay si Dante tingali si Sir Dante diri sa Cebu no mga Rosales gyud. Okay. O tata taga Panabo City ni Davao del Norte. Niya miabot din nipitan namo sa among station sa among studio ni bisita gid mo. Thank you kayo Sir Dante o Ma'am Tata Rosales sa inyong pagbibisita diri. Layo ka ng inyo sa Panabo City, Davao del Norte. Ni agid mo. Okay, thank you sa inyong pangatag namong grasya usab gikan kini sa tong labang makagahom. Thank you kay Lord. Kini abuno ni sa tong lawas og kalig-on sa tong lawas og sa tong una. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Number 1 ka namo. Salamat. Unya, ang suwatan po karon tong hatagan og pagtagad no. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mikoy. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Mikoy. Kini akong problema, no? Bahin ra gyud ni sa kong asawa, taon nga waldita kay ni siya. Basta unhan mo, pero buta ni gibya taon ni siya. Mura ni si Ma'am Tata taon Rosales, nga pinangga kayo Sir Dante. Ha? Ang nakaapa na taon, kay dili naman magkontrol ang iyang kagalingon ba? Kay hilig lagi taon sa kay ni siya kanta-kanta. Mao nga, nabuli yun ni siya, kay saba makay tingog. Pero aron ninyo yung masabta, no? Inaniyon ako magsugo ng tananay. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanang mga panumpa, kay gimahal ko ikaw nga walay sama. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gibahal mong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya. Ikaw na taon! Taon! Sabaan mo, sige mo kang kanta-kanta. Kadiyot sa kaayo, itiwason sa nila ako. Nayabag ko. Ay, nagkuyog ko, nagkuyog. Ha? Hindi na ako lang, lita ng kalaki naman daw. Puyo na lang kaniya. Okay, wa ko damhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Hello, mic test. Na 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 na. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Y hasta parece que estoy en La Habana, cuando bailando de una mexicana. No hay que olvidar que México era... Pala lagi ka day. Ano sa mo na? Para imo manggod ni Koit. Ha? Ano sa mo ni? Awa. Isukod didong ha. Angayan kay kainidong. Wow, ala, kanindot ko na ni day. Nindot lagi di. Gipalitan tagit ka. Napay riluan ni dong ay. Ilisa na imong rilo. Kay daan na kayo sanan. Baka ko na kayo ng riluha. Ha? Nga ko to bakakon? Baka ko na kayo ng riluha. Uy, di naman namutukan sa tinuod nga oras, good. Sige lang kag ilad, ana. Suma, hapit ka mataktak sa imong trabaho. Kay sige ka magkalate. Unsa, di man namutukan sa tinuod ang imong rilo. Mao na gipalitan ta ka. Aning riluha dong, awa. Gipalitan ta gyud kag siguro, ana. Wow, tamala suya kinayada. Sama lang kasi kayo. Okay lang. Okay, why sa pa yan dong? Basta ikaw love gyud kaayo ta ka. Kinsa siya? Nganong nagluib ka. Wag ihapon ni mga video. Klaro kayo. Puso na taron. Uy, Marie,
Ato niya to sa bahay, Marie, ha, kay mag-video kita nga to, ha? Hala, tinuod ka, Marie? Lagi. Ay, nakapalit man nga kumbana og nindut kay nga sound system, Marie. As kang nindut talaga, Marie. Inikanta ni mo, no, murag yung kag original sa nagkanta ang imong tingo. Hala, kanindot, anak, Marie. Uy, manindot ka na akong tingo. Lagi, Marie. Misuha bitaw ko kanta, Marie. Ang akong gikanta, Marie, kato bitawng kanta ni Regine Velasquez, Marie, nga. Taas kaayo bitaw. Katong On the Wings of Love, no? Diba? So, sa daan na mong sing-along, Marie, inikanta na ko anang kantahan, Marie, mabaw taon ko tungtung sa lamisa para lang maabot na ako. Pero karon, Marie, sus, bisag, maghinambid pa ka nga magkanta, Marie, abot kaayo. Mao ba, Marie? Hala, Lagi. kanindot, anak, Marie, no? Mao nga adto ta sa amo karon Domingo, Marie, ha? Bisag kuan ba, mag-inom lang ta ginagmay good, kanang red wine lang ba? Sure kaayo, Marie. Sure na sure. Ah na, ako pa, hilig ko ng kanta-kanta, Marie. Ni-apil gani kong singing contest, Marie. Mao ba? Uy! Unya, midaog ka, Marie. Sus! Ugwa pa lang ang first, Marie. Ako ginuntay second. Second ramang ko. Second na di ay ka, Marie. Oy, ugwa pa tong first. Di gyud unta to. Nya, naaman siya mo to na second lagi ko. Oh, may dalang ka na second ka, Marie. May lang sa noon. Uy, panalang ko ng second good. Pila mo tanan nga nanganta sa ko. Marie, netong kuan kun. Kamong contestant ba? Pila mo ka buok? Duhara. Bungit. Duhara, Marie. Uy, bago Marie. Ha? Nga naman? Karaan naman na, Marie. Uy, ilisi nagbago, Marie. Karaan ang joke, no? Kapidort gid ako. Uy! Ayo, Tra! Daya Petra! Uy, Noy, gili! Dali, Noy! Noy, Ha? dayo, Noy! Noy, nagdakas imong sista? Lawa ang baday! Oy, bati Huwag mo ka maingon nga magdakong si Stagod. Ay mong ingon dito nga pareon kunin mo. Ano sa inyo kay kuan ka kanang abi na kog kuan pa ka magpakaykay ka sa imong kabuhi ba. Ay, dili, Noy, uy! Gipaanita ka kay magpa-practice kong kanta, magpaduyog ko nimo ba? Huwag mong ko'y karaoke, good. Mong sista lang sa. May, mangkay ka mo sista. Wa man gud si Mikoy good, sira man ito mo duyog na ako. Kay na ako'y nakamahu ang kanta nga ako rin mo sista pero usara man sa tuka kanta. Uy, mao nga na amang ka magpaduyog lang ko nimo. Ay lang kabala ka noy, tagaan na lang ka. May gugay ka mo duyog good. Ay, taghap lang ko ni ako ga. Mao ba noy? Dali noy, alta sa sun noy. Asa man di ay si Mikoy day. Na, ni duty pa noy uy. Mo ba? Sige, snacks sa diha noy ha. Kay humani mong snacks, mag-practice na tagkanta. Oh, kanang day Petra ha. Teban ha, ang luyog mao niya nga ni abli ani ni anay. Ya, ni abli, so dayon ka. Abli na na siya. Abli na na. Okay. Inig-abli, so dayon ko. Ah, so dayon. Pero inigsod na ko, ayaw lang sa dayon og sirhi ha. Nga naman. Mapiit niya ako noy. Karaan bitaw noy siya. Pero in fairness ba day? Ngayon mo sa day ka day kumidya day. Ha? Mais kumidya ba? Unsa ka magduo na lang tanoy, ilisa na tos kuya Alan. Wala partner. Alan katong nakorda. Kato nagkurda ba? Partner ni mo ba? Oh, nindot. Ayaw ato niya, bati to siya ako nalang pilian, Ay, eh. nindot Sige, na. pasahi di, ano Apilo na to si Makoy mong bana day. Ha? Aron magduutang tulo. Bungots ito, ayaw to, oy. Sige, sige na, larga. Okay, larga. Sa maning kantahan, oy. Bahala na ka. Basta intro ni. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ay, kung sirhin na gapiit ko. Igo kay tanan no. Ngunit lang ikaw ay yakapin. Nagalaho sa dilim. Bridge na ko, inoy tripon.
Sakto to. Gini. Kaya nini mo. Oh. O taas ra, ha? Hindi ba? Oh. Mubuas ang anak, noy. Mubu. Uy, taas pa, anak. Mabaw mo tagukod, anak. Murag mubuto akong liok, anak. Oh, Tungod sa sobrang kamubu. Oh, to patasan. Gini. Oh. Gini. Kana, kuha na nako. Sige, larga, noy. Ayan. Ninais kong mapalapit sa'yo! Oy. Ninais kong malaman mo Ano taon? ang mga Yan paghihirap ay. ko dahil wala May pero kumuli. May pero kumuli. Muro gisugat og basuka taon naunsa. Ni ano ba ko sa mo? Sus, mura magabagyo. Gaunos. Kalimot ko noy, nakalimot ko Hindi na. yung balik noy. Ay, unsa maron taon garayot mo diha. Kinukod pitraha taon wa na. Ukay na tanang barangay ron nanay taon. Patawag na tan miyanis kapitan. Ako pala isang hangad. Naghahangad ng isang katulad mo. Sa tunay, sa tigwan. Sige. Hindi ko na kailangan. Apil-apil sa gigisi. So sa pakikastan na noy. Way labot ba? Labot. Ngano di ka? Unsa? Hilom di oy. Nay, nalarma na silang tanan ay. Si alarma. Pagtarong dami ko na maalarma man sila. Unoy gili. Di ari ka? Wari mo magkuyog si Ilmia? Ilmian. Naadi kay Ilmian, noy. Mangika mo yung kagubot, dong. Ha? Paari ko, kay paluyog, bidagi. Paari ko ni Day Petra, dong. Ha? Okay, magpaluyog man ko ni Day siya. Kay mag-practice. Mag-practice, may kanta ba? Siya magkanta Practice? ko diugan ba? Tinuod ka de? Practice. Mag-practice kag kanta? Yes na yes. Nga naman, Demi Koy. What's wrong with that? Pastilahan tinuon mo yun lang giingon nga naay buta nga lisod sabton. Nga bisag klaro na kayo pero di yun mahimong sabton taon. Paunsam taon ka Pitra oy. Time pa sa base mo sinultihan ba? Nangita ka gubot? Ah, paunsam taon ka. Anong practice mo kagkanta? Para asam na mo kanta ha? Patoon ko sa ilang Mariwilma kay mag-video kami dito. Maong mag-practice ko daan kay dili ko gustong mauwawan ko dito. Mao na. Unya, diri di sa ato, diri ka mauwaw. Ato di ka mauwaw nila. Nganong mauwawan ko nga ato ba nini? Nagkaila na ng mga silingan na to. Day. Magbuti na sila mukanta ko. Nasa na sa mga tata oy, mauwaw ha? Day, unsa man, mag-practice pa ta, o di na. Para pa ko'y buhatos ba, Day? Magunsa pa man day ka, Noy? Magkuha ko sa akong lolo. Oh, napadi kay Lolo. Napataon, uy. Asa mo siya? Tuwapot sa bahay sa iyang lulo. May bisita. Wala no? Grabe yan. Dugaya gid nga matay na tao din kaliwat di gilino. Ha? Si mama ni mo buhi pa to no? Patay na sabi. Isa di ba nga si mama? Mama Titang. Oo. Oh. Pero, Pero imo lulo buhi pa. Ang imo lulo pag yun sa lulo si mo lulo buhi. ay, Grab. gipatay na lang galit na mo nga uban. Ang grabe kay. Bisa na siya bedridden na ba? Magduwa lang gihapon utong ex. Ah, bobo ito. Dong, gusto ka kantahan ti ka kay naghinuktok man ka. Naunsa kaming huy lagi kay nang naong nimo para malipay ka kantahan ti ka ha. Ay nalang taon. Tios, Lusno og sabot tong nahong pay Nga di ka naghinuktok man ka. tok ta. Problema sa taan ni day. Nga naman? Oh, kay sumon sa barangay eh. Ay, tuom ka ng sumon, uy! Barangay ram na, di pa maka mapriso kung anak, good. Ha? Wayo no? Dili gyud kay di mo nagkikikihas barangay. Oh, kinsa di ay? Ikaw! Amay, nung unindot kay na... Karaan. Ano sa may isa, anak ko? Amo na ito dito ron. Time pa sa sigurado ka, ako na nga, masig imo na diha, uy! Ato na na! Tanawa na diya, Petra. Ako din na, tanawa. Petra. Ano sumon? Pitra, na. Kasi may nga nabutang diya, di ba imo nga mo nangan? Pitra gani. Nga gani. Unsa di isa, anak ko?
nagkihan ako, Kap. Wa lagi nakabutang diri, Kap. Kinsay nga sa nagkihan ako. Kuan, Petra, kining way ni kihani mo. Pero, naalay mga reklamo nga naabot na mo dire. Daghan ang nanawag nga ikaw kuno. Magsigi ka katakanta magabi. Bisa gabi na kayong dako, daghan na ang nga tuog. Nagsaba kuno ka. Agoy, nasa na ebidensya, Kap? Bida, sige kung nasa na ebidensya, ihikya diha, be, katubangon ko na. Sige, butang da, Kap. Ay naun sabaya ka, Petra. Wala gimikihani mo. Misumbong ra sila. Unsa man gusto kang ako'y mukihani mo. Ayaw sa anak, Kap, ang gabi ha. Mag-unay na data iniron, Kap. Tingalig na limot ka nga sa panahon sa eleksyon, ako'y una ni mong gikamang. Hindi kamang. Kasi kamang, day? Ano, adik ka diha? Kamang ka, kapitan. Di ato ako suyo, day, ha? Saan mo na ibita buhay? Kamang ni mo, Kap? Saan mo, duty ko ato? Mikoy. Ayaw lang sa pagsagbat doon. Dili, Kap. Ako asawa, mo gikamang. Di ko sagbat. Kihati mo ka, Ay paminaw sa lagi. Bida sab nimo. Laing kamang ang buot na kong ipasabot. Sabi rin kamang nga, be. Kanang makakamang ni hayang daan ni mong gikamang. Ha? Mao rin pasabuti mo. Wa man na maghayang. Naglingkod ra na nga naghinambi. Unsa lagi ng klesiyas kamang? Oy, Petra. Sabtara ko ng imong bana. Kung unsa nga kamang. Mura magwa makasabot ha. Huwag ka kasabot, Koy. Wag yung ko kasabot. Ay, blanco ko. Dong, Mikoy. Lain, naon sa mga kaoy. Unsa man? Ano ko na buti pasabot, anak, Dong? Dili na kama nga dang logos. Kung dili kama nga makakwarta taba. Kana bang tagaan tagkwarta para mubutar ka niya. Oh, naku, magkamang niya hayang. Dili ay, huga. Sige ka hunahuna, uy. Sa kabanga da. Maminaw mahoy. Ipatawag ta mo, kadaghan kayo anong reklamo. Kaya adtong usang gabi pwerte ni mong katakanta nga dang siyagit-siyagit. Naukay ang tibok ninyong silingan. Hastang dili silingan, kay naabot ang imong tingog sa pikas nga sityo. Grabe naman sa nakaboy. Abot ka dito? Grabe Mawag kayo. ipatawag ta mo para mapinahan nga ayaw na itaw ninyong usba. Uy, kay daghang ang mga reklamo. Salamat gani mo kay ako pa kamong nahangyo. Akatuba mga reklamante. Kay ugwa pa, awa na. Itabangan na mo sa inyo mga silingan. Ha? Mo ba ka? Maumuhangyo ko ninyo, ha? Palihog lang. Ayaw na ninyo tawgos ba? Kung magkatakanta gani ka, Petra, ihunghong na lang. Ha? Unsa? Ihunghong na lang. Hala no, bungot sa itoy. May gani kay kaila sa taon na mo daang kapitan, bakit pa daw ang seleksyon? Kamang sa Diyos ang asawa. Mitabang pun misa kandidatura sa kong kapitan taon, mao nga, iya sa taon may kitabangan. Unya, ang akong asawa nga si Petra. Nga nung magbuot man sila magkanta-kanta ko dinis ato, nga ato maning bay. Ha, diri mo ko nagkanta-kanta. Ato ning bay nga akong gikantahan. Ato ni! Ato lagi day, pero di man sa maayo patuyang kag syagit ya day ha, syagit kag maayo sa gabi ang dako. Alang ano day, Mikoy. Pangita ko nung nagkanta diha. Bi ka na nagkanta-kanta diha. Ka mga kantang ka ng mga singer diha. Pangita ko nung naay naghunghong na di kanta. Ha? Pangitain ko nung kubi. Kay ako din ang praktison. Sige, pangitain ko, bi. Saba di ay unsam But, naman hinuunta nila. Wa sila mayabang. Nga no, silang magkanta-kanta sila. Nagbuot, magunta, ha? Ambuti mo Nagbuot eh. nila. Ambuti mo. Awa karong gabi o. Tanaw na to kinsa ng mga mangreklamo. Gusto kong mugawas. Gusto ko mugawas ng mga nireklamo diha. Pagawson ko na. Day, unsa bigi kantahon ni mo day, murag kulbaan ko da. Maunay awit pamukaw sa utong tutok. Kunya kay gabi man doon pwes, lintik lang ang walang ganti. Huwag mong pansinin ang mga naninira sa'yo. Basta tamang ginagawa mo. Nosi! Nosi Ay, balasi! barangay na sa tani.
Ayay, pasingit ning ilad ha. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo! Basta tama! Kaya! Wala gipuan. Sakita na siya! Naigo ka? Natatugan ko si Inday! Bukulong to na tao! Sorry, Koy! Sorry, Koy! Perting hagtuka taon sa mga top niya. Purting hagtuka po sa kung nga naigo sa gibato nga murag putaw bitaw sa stand sa microphone. May pagkaigo sa kung gibato mi. Saon gagay makig ni asawa na ko. Paugat kayo. Bisag ipabarangay na mi. Migaray noon. Mao ni ako problema ba, Ate Pres? Kamo mga singer ba, Ate Pres? Unsa man? Saon man nako? Palihog, tabagi ko ninyo bi. Unsaon man ko kamoy pasultihon? Mikoy. Og labi na yun nila ni... Oh, may adlaw si Chris. Okay, ang sender na ito karagad lawa. Murag si Bitoy. Bitoy? Mitoy ba to? Mitoy? Mitoy. Kana, maamunsa na. Mikoy. Mikoy. Si Mikoy di taon. Oo. Ang problema ni Mikoy Ate Pres kay kining iyang asawa si kanta. Oo. Unya kanta nga medyo may pagka dili kayong maayong nagtingog yung asawa pero yabag lang paminahon, maayong tingog. Pero yabag lang yun ba? Dili mo kakuanan ba? Dili mo kalikayan ba? Di gud. Musi mangyod. Using mangyod sa kung sa duyog di adigid sila mag-abot. Mao na nga kadaghang mga silingan. Problema niya. Daghang mga silingan mo reklamo at di ay. kayo. Ni gabi ira magid. Dili. Kusog po di ay kayo yung kuan. Kusog kay kanta Ate Pres dako-dako sa tingog kusog. Di ba gulit ko sa'yo mag-duet sila? Ay biduang ra to sa bana kay Aw. nakalimot man ang asawa sa lyrics diyan kitidluan. Mas mga yung tao ka lang mag-duet sila o kanta. Paras nila ni, bang na mga, parato nila ni Pops Fernandez ug Martin Rivera. Ay, imo to ikumparar anak nila. Di ba? Bang mga magtiayo na magkanta? Sino naman yun to? Mga professional nito. Ay, sa ato sa paambitan. Pambita niya. Arin sa Panultihon, Kapitulo 12, versikulo 4. Darbu ug kalipay sa bana ang maayong asawa. Apan, kung may buhat siya nga makauulaw sa iyang bana, sama ra nga giut-ut niya ang kabukugan sa iyang bana. Pero di man ay makauaw iya habam kana siguro Okay ra ba na? Pero problema kanang makauaw ang ipasabot diha bam kanang magbinuang ang asawa. ang problema lang nga dunay Makasol. mo kuan mga silingan. Silingan. Gabi nandako nagsige gapog kag siya. Lagot pa sila Ate Pres. Kay gikiha man siya, akiha di mo karong gabi kito to mo. Siya kita siya bayo. Oh, no si balas. Iya din gipalagot po. Gipalagot din silingan siya. Diyan ang asawa. Aba na day, sakto na taon day. Bato o sila Ate Pres. Oh. Oh, gibato sila kana bitaw kanang holder sa stand sa microphone kana bang murag kana mutuy kana nasubos ba nga ana. Putaw nga Sila kanang gibato? gibato sila. Anda igo iyang bana taon dito. Gikan sa sin. Dili magkontrahan man sila anak pod kung panalitan ila sungugon. Oh, lagi. Labi na siya okay din ang ayabag. Pero dili gud na pakusgan oy kun panalitan daghang silingan nag-alirong ganang naabi duol-duol ring bay gulyat di ba? Nya sa muka nagatilig alingugugan labi na gabi na kaayo. Hay mayong gulyat. Sige pagkag siyaok. Hay mayong Ate Pres magsiyaok sa kana utututok. Murag gamay ra may matug basta utututok. Ba moy? Pero gamay ra kay sa kumparar sa gabi. Pero dili lang yun unta padak-an og May pagutay sa iyo ang Ate Pres volume. kay mga tao ganahan nagkuan butog sa iyo. Kana ba? Kana dili na sa padak-an kaayo ang volume. Labi naikanta nga ka ng rock bitaw. Kasaba sa atong dugan na nagkanang inana bitaw. May nagkanang melo lang nga kuan ba nga music. Malain na tong istorya. Tinuod ba usahay kung ang pagpanguyab o paghalad sa gugma nindot pa milang kung ipaagi og awit? Tinuod ba? Depende uy. Dili ka tong haranag yun. Ang ubot pasabot mga kanang pananglitan ikaw na ibog ka ni Goliath yung may siyang mukanta. Musamot pang imong pagkaibog o pagdaig. Naiinana kung kuan ka kanang ganahan ka nga
mga nindot nga tingog, usa sa na nga makakahir. Pero og alangis-ngis, ug karapa katiguangan alangis-ngis paminahon, alingisi kay paminahon. Amen na lang takupon ang baba. Bitaw, tinuod na. So kanay sila, kay daghan naman ni dangop sa barangay, nagibato na gyud sila. Kana wala ganahi ang silingan. Wala ganahi. Maghimo ka sa balay ka nang layo kay masilingan. Kana atos bukid. Sibot sa siyaok dito. Overlooking ilang gawarin. Ako lang managan hasta mga unggoy managan. Pero dili, okay raman na mag-video kay ka sa inyong bahay. Pero, kuan lang, San Mino sa ang volume sa imong kuan ba, sound ba, unya, kanang di na po gabi mga 10, wa na ka. Bitaw, Kaya bitaw. mamaway naman ang mga tao niya. Ambot pa sa bot nga Naka- ibutang sa hustong panahon. Oo, oras. Hustong panahon, hustong oras. Oo. Para kanang dili alangis-ngis, dili alingisig oo. paminahon sa mga tao, no? Pananglitan, ibutan na to pananglitan. Kung ilang panimalay, pareharo dito nila ni Ma'am Tata, Rosales, o Sir Dante. Nga sa sentro sa Panabo, Davao. Sige, sagsak-syaok. Ay, problema na kay... Ako labayo sa Mga bunga. nindot mo silang tingog, yung tatag sa dati. Wala ki ba niya? Baylag nindot lagi. Hindi kayo ako lang labayo tag bungas durian. Tagat kay tunok. Bayos. Gusto din Mingo po na, bisang gitagak lang ba? Mingo sa sawa niyo. So, Pakita sa saban ka. unsay nga ini kanang na ang maayo na lang gid ninyong buhaton dong, ikaw may sinder nga kanang imong asawa bedlungan ako mahimong makatakanta siya ibutang sa hustong oras. Tinuod na. Kanang dili tingkatog. Bitaw. Ug ari ka sa alas 3 sa hapon wa pa man kay natug ana. Pwede ra sana, alas Ari ba 3. ka alas 9 sa pero para na ko gulat no kung dili kay paminaw ng iyang pagkanta murag kuan na gihapon sa murag sakit ng gihapon dunggan unsa ba? Lagi nya may tag nindot sa tingog ba? May medyo do na may Uy, diferensya. nabe magsing along gulyat, gikan buntag hangtod na hapon. Na No, dili pul na. kapuya no? Mimong ba mi si kuan. Pero nindot lagi pong paminaw. Ako makakanta ko sing alo ati pres, tulo upat pulaan naman ko. Puul. Ako na sama nga kanta kapoy ba ninyo. Di mo ganar si kanta-kanta. Madugay sige kong kanta, makatulgur ko magduka. Moana ko ulit sa tuog tama oy. Di bitaw sa kuan kana nya pero ako ginagisuda kong sound system sa kwarto ati pres may nang camera gyud makadungog. Way labot mga silingan ba. Lisod man. Karon. Karon. May istorya ta man eh. Oo. Kasigi ko kanta. Nya. Di man mo tingog ang microphone. Salamat ako na dito naman noon. Kada ko ang paso, tihon.